Good morning mga igsoon ni Kristo, mga kablawiks. Punta sa bagong episode na akong siwalat pinagisara pagpatubo sa lawas ni Ginoong Hesus, mga kablawiks. Ay ingon mga kablawiks nga daghang mga kulto na nagamit sa pangalan ni Ginoong Hesus. May dala sa iyang pangalan nga nagpagkarong ingnon lamang. So ato ning bantayanan mga kablawik, bisig usata sa nabiktima ni ini. Kay daghan kay naga suroy-suroy karon nga nagpagkarong ingnon sila. Nga sila ray sakto apan di sa mata sa Ginoo sukuhi di ay daghan kayong nagabautismo karon mga kablawiks nga gigamit lang ang pangalan ni Ginoong Hesus, muna gitawag wanis. Wala na gislikuan nilang amahan. Daghang nabautismo karon nga pinaagi ra sa ngalan ni Ginoong Hesus. Si Ginoong Hesus mo ang mao ang amahan kuno. Si Ginoong Hesus mo ang anak. Si Ginoong Hesus mo ang espiritu. Pero sa pagkatinuod, lahi magod ang amahan, anak ug Espiritu Santo. Address ra man ang si Ginoong Hesus. Nga bantayanan bisig usa mo na biktima ni ini nga nagbautismo mo. Kay kinahanglan man gyud pod na mo pautismo. Kay gipadala man si Juan nga magbubunyag para pagkuan magsinggit sa kimangawan para paglimpyo pagtulid sa dalan ni agyanan ng Ginoong Hesus. Sa dihang ganing si Ginoong Hesus, pero nakabalaw si Juan ato nga dili siya angay. Kay si Ginoong Hesus mao man ang anak nga pinala sa Dios nga Amahan. Paningon si Ginoong Hesus nga sagdi lang para matuma, buhata lang kay para matuman ang kabubuton ang balahang sulatan nga naisulat ni propeta Isaias. So di gani ingon si Juan, hindi gani sa takos nga mahubad bisan sa sandalyas ni Ginoong Hesus. Magigsoon maray bantayanan nato igsoon, dapat magsunod ta sa tinuod sa balaod kay ang pulong si Ginoo mao ni gimugna niyang kalibutan pinagi siyang pulong mao ang Dios ang Dios mo ang pulong. So mga igsoon, talon ta mo sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 8. Unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 8 mga igsoon. Nag-ingon dire mga igsoon, haleluya. Unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 8, haleluya. Nag-ingon dire, gihigugma ninyo siya bisan wala kamo makakita kaniya, ug nagtuo kamo kaniya bisan wala kamo makakita kaniya. Hangtod karon busa napuno kamo pag-ayo sa kalipay nga dili balitok sa pulong. So suon pinaagi ni Ginoong Hesus bisan wa man ta kakita kaniya, pero padayon ta bulahan katong mga nagatuman naghigugma sa atong Ginoong Hesus bisan wala makakita, pero nagpadayon gapon. Kay kato ganing si Filipe nga kay si Filipe gusto magyod sigurista man kay si Filipe sa dihang nabanhaw na si Ginoong Hesus, gipagamatyan na ta sa cross. Sa diyang gilubong si Ginoong Hesus, pero naay nakasulti ni Filipe nga nabanhaw na wala ang lawas ni Ginoong Hesus. Sa diyang nagpakita sigurista man, mutuo si Filipe nga natinuod na banhaw si Ginoong Hesus. Kung makakita siya sa mga samad may Ginoong Hesus yung kamot, ngon man makikita, grabe kayo pagto, pero naiingon si Ginoong Hesus bulahan katong mga tao nga wala makakita. Upadayon nahigugma ni Ginoong Hesus
nisalig nga siya ang dalan ug ang kamatuoran. Bulahan katong mga tao nga bisan wala makakita pero padayon gyapon ang pagtuo mao igsoon kung taas ka level sa pagtuo na yun mo di ka mawal di ka matintal sa mga pamuhat sa kaaway kung nakalisod-lisod man ka pero sa taliwala na may panalangin God kung tinuod kang anak sa Dios kay ang Dios man mo'y labing amahanan sa tiyan kiyas tanan gagahom pero anak man ka sa Dios providean ka mo anak kang bakakon magunang yawa God bakakon man ang yawa ingno na baya buton ka kang yawa hawa pinagi sa Ginoong Hesus kay wala gina ka kanang yawa sa panahon nga nagpuasa sa Ginoong Hesus kapila gitintal sa Ginoong Hesus pero wa siya kadala wala siya kapiog ni Ginoong Hesus igsuon mo ni timani igsuon ang ministeryo sa mga angel sa New Testament kung dili kasabot ang mga anghel kung mubase ka sa New Testament sa panahon nga sa Ginoong Hesus na tao ng ministeryo sa kalibutan naay authority sa Ginoong Hesus nga motawag ato sa mga anghel pwede siya motawag ato kung gitintal siya ni Satanas pwede siya motawag pero wala niya buhata kay ginauna niya ang iyang gugma sa natong mga tao nga dinhi nga kitay nagpakasala gipakamatyan ta niya sa krus Kalbaryo para ang atong kasing-kasing o pula o ito mahimong puti tungod para kita makasasala mahimong inosente og si Ginoong Hesus mo ay nagsapir sa atong mga kasalanan una igsoon inahang na kung naaglakaw ka sa mga buhat nga wala kibuti sa Ginoo repent in the name of Jesus repent una ang grabe ang sakripisyo sa ni Ginoong Hesus dito sa cross sa imong gibuhat igsoon una kung sa imong mga kalapasan nga tan-aw na mga dili wala mahimot ang Ginoo tugyan ana Ginoong Hesus kay ang mga balatian diha wana bayad na taon bayad na sa mga lapdos may palansang ni Ginoong Hesus sa mga purong ipatuluan na nagdugo ni Ginoong Hesus sa cross Kalbaryo arito sa ikaduhang Pedro mga igsoon unang Pedro 3:18 unang Pedro 3:18 mga igsoon nga atong basahon diri mga igsoon nga no kay si Kristo namatay sa haleluya unang Pedro 3:18 kay si Kristo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala ang matarong alang sa mga dili matarong aron pagdala kanato ngadto sa Dios gipatay siya ingon nga tao apan gibanhaw diha sa espiritu ison no kay si Kristo namatay nagpakamatay si Ginoong Hesus tungod nimo tungod kay gihigugma ka ni Ginoong Hesus makausa lamang tungod sa atong mga sala igsoon di man igsoon kung nakadawat ka ni Ginoong Hesus pero nibali ka sa kanhi nga ikaw wa nay laing Kristo magpakamatay sa imong sala muna igsoon wa nay laing Kristo ba nay hunona igsoon wa nay laing Kristo ang matarong alang sa mga dili matarong aron pagdala kanato ngadto sa Dios gipatay siya ingon nga tao apan gibanhaw diha sa espiritu gipatay sa Ginoong Hesus ingon nga tao apan gibanhaw siya sa Dios ingon nga espiritu santo kaya nga tong lawas igsoon kuan man ni tulo ka bahin lawas kalago espiritu usahay bitaw igsoon kung wala kaon natong espiritu pero busog ato ang lawas kawang lang gyapon tanan luyar gyapon struggle ra gyapon kay wala may kaon imong espiritu so gitugutan gialaw ra nga giwala sa Ginoo ang imong proteksyon so wala may kaon imong espiritu mong igsoon dili ginato mubasa gyud ta sa pulong sa Ginoo makigsultian gyud ta sa Ginoo pinaagi sa basa sa pulong sa Ginoo mao ang Biblia di kanon gyud nato atong kalag igsoon ari po ta sa Kolosas 1
uno noy bijis. Oh, Kolosas. Basta po. Kolosas uno noy bijis. Oh, aray. Tara. 9. Kolosas, haleluya. Kolosas kapitulo 1, 9. Bersikulo 9. Nag-angpo gayud kit kami kanunay alang kaninyo.